Party nga ni guys. Yan. Hindi masakyan. Ay, sus, buwi man eh. Ito suga oh. Kaon ni subos. Sa ito, anak mo. Katong ako ang order nga bag dili ito deliver. Grabe, mali kabuhi ma'am. Ha? Grabe kabuhi. Ay, Mao ni siya, malipong siya. Mapigtambang una-una ni. pero saan kung deliver ako? Ayaw, ganun siya. Man, mukhaon dito siya katulog siya sa kadlaw. Kung mag-deliver na Ya, wala pa dyan pamahoron. May ba? Usok yung kabuhi, oh. Oh, may pasa naman yun. Ay, wala sila Mao na number. malipong siya sa kanya kabuhi. Ano, wala po ni tao. Usok siya. Ah, sige, sir. Imong anak, uban mo yung balero na. Explain na rin naman yung anak mo. Ay, grabe yung sana. Ato yung anak. Nay! Alay na ka. Nandiyan lang. Uban mo mo inigulit, no? O, inigulit ulit sa balay. Asa mo mga mahoron? Matanong sa nabos niya, bago ko sa mo. Inikuan ron. Ay, importante na. Ulit sa balay. Ha? Pamahaw siya niya. Oh. Pamahaw. Limpyuhan ang kaldero, tapos na may baligya ang ice dito. Limpyuhan niyo yung kaldero, tapos butang ang ice. Ibutang tong ice, tapos sabuy isa ka basong tubig. Kuhanin mo, isa ka ice, tapos sabuy isa ka basong tubig. Pagkabukal niya, isa ka bukalan lang, ibutang sa doka mag-ipainom sa iya ha. Painom mo sa atong binukal nga ice bago mamahaw karon. Ha? Halimbawa, unsang oras mo ganito? Alas 11, alas 11:15. Alas 11:15, alas 12:15, alauna 15 maghimo ka. Tulo ka oras ha? Kada oras ha? Ngayon ang permero mamahaw na. Permerong inom niya to mamahaw na ha? Kuha ni mo? Importante ka ni siya. Ngayon pag makuha ni mo tulo ka oras, ron ugma na pod ka tulog yapon, bago mamahaw, bago man ito, bago man yapon. Kuha na ni mo? Para maayo ha? Iman iuman. Para kapit kong ito tilapupo. Sige, ikaw matikam sa maminani. Ako na ganyan yan po niya. Ako na ganyan lang na. Once mulapas ni dire, hindi mapsan ba? Ay iba na ni, napupuglang ako di eh. Pamugli ako, unong dire. Ha? Ay iba mo na nagbato, ano? Agi ni dire, magi pagkait. Nagbato ko. Hindi na ba takapugong anak? Mauna mo na. Yung mereka makuratan. Hindi ka na ginadala ko tulus. Pag-explain planning mo lang kanina ko na buhay. Iyo ko na buhay boss. Tagulog po din mo ito muna, kapag panungot. Dagan-dagan. Saan? Kaya lang direct si Bruno.
pwede nang pamahon ni mo kape. Na, ganahan ko rin mabuang. Kaya na kinanagan diri ba, pati nagsuga yung luton. Di na magpahilot, basta buang na. Tungitan kong tag-upat ka tao, 2 ka tao. Suko mang hiluton. Anong hiluton man daw, di mo sila buang. Pangalap. Tuloy ni maka, kasi ganang kauna na kay ikaw laban siya. Uli na lagi. Uli na lagi. Uli na. Ulit na daw. Sabi ko, uli na buo. Uli na. Para maayon na si Padro. Ulit na daw. Ulit na daw. Kasi ayaw na si Andres. Kaya nang tuluton. Oh, ayaw na. Magaling siya mo, ayaw na. Makawasan na si Ama. Magkana sila dua. Kalitura niya. Ano? Hingnan, nakukuha na sa akong kailangan. Nakabuha na na. Kami. Kaya magkaanak. Gusto. Tuhan. Sige, sige, sige. Wala pa uy. Okay, mamunta boss. Kaya lang kayo. Ayaw pagpasara na. Oo. Karoon ako kuma, isa ka maligo, ha? Sa gani, unahon nyo karon? Uli, Pag ko na itong ice. ice, butas kaldero. Ha? Tapos kuliro, tapos sabuan o isa ka basong tubig. Oo. Pagkabukal, ibutang sa 2 ka mag. Mahal ka ng baso. Dagko ng baso. Oo. Duha. Mahal. Inumun mo to.
tuyuan yung inom nga init, ha? Para kanang dili po ka mapasok. Human mo tong inom na tong 2 ka mag, mamahaw na. Pag inom mo sa 2 ka mag, inom mo na to, inom mo na to kalaksan ni parang music. Pag mag-inom, mamahaw na, ha? Gani mo? Ano na maayo ka? Kaya pag abot og isa ka oras, pabukal na po ka. Oras gyapon. Pag nanabiling tubig, iyabo, buhat kay bago. 3 ka oras na siya, ha? Alas 11:15, alas 12:15, alauna 15. Karon adlaw ug mapud. Karang adlaw, mahuman na. Kung malahi na kung style, katulog yapon, pero bago ka mamahaw, bago man ito, bago man yapon, ha? Una ko jud inom. Ay mo sa kahuman taon, ha? Tuyo yung inom nga init. Ano mamahayo? Okay na sir, mamay na ka. Jesus, ni maayo la. Just jacket pa jacket para di ka makanutan, ha. And thank you for watching guys. Bye bye. Please share this video.